Sa Lucas 11, versikulo 28 ang atong Ginoong Kristo miingon, bulahan ang namati ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. So igsuon ka diyan ni Kristo, bulahan kadtong tawo nga namati nakadungog sa pulong sa Ginoo ug iyang gibuhat gi-apply niya sa iyang kaugalingon. Kay ngano, mahimo kitang bulahan kay sa ulayng adlaw maangkon nato ang kaluwasan. Maangkon nato ang ganti sa Dios kung kita kanunay magtamod nganha kaniya, musunod sa iyang kabubut-on, kanunay magampo nganha kaniya, kanunay magsimba, kanunay magbuhat og kaayo, adunay pakigdait sa atong isig katawo, dunay maayong hiyas o maayong batasan nga atong gipakita nganha sa katilingban inag-abot sa atong Ginoong Kristo kung maabtan niya na kita nagpaabot sa iyang pagbalik ni palayo sa kinabuhing sala, naghinulsol sa atong mga sala, ingon man nagtuman sa napulo ka sugo, kaluy-an gid ta niya ug dal-on gid ta niya sa kalangitan. Munang bulahan ang namati ug nagtuman sa kabubut-on sa Ginoo kay iya ang kaluwasan ug ang iyang kalag madala ngadto sa kalangitan uban sa atong Ginoong Kristo nga nagpaabot kanimo ngadto sa kalangitan. God bless you.